Katlayan sa Cagayan de Oro. Sibiyahan na may galaon sa katawan, andam na serbisyo sa tanan. Ang RPM DXKO Radio Ronda sakop sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang musunod na programa binayran. Bisan unsa nga munahuna og opinyon nga malitok sa nagdumala nini, iya ra kini ug walay labot ang istasyon. Bisan ang baruganan nga ipadayag sa nagdumala sa musunod nga programa, wa magpasabot nga mausab kini ang gibarugan sa tagdumala niini nga sibiyahan. Daghang salamat. Mabato na ninyo pagbalik ang naandang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Matag Domingo kini alas 12 sa udto paingon sa alauna sa hapon, ayaw pakyasa kini nga programa nga madunggan sa DXKO Radio o makita usab sa RPM Channel 5 sa cable TV nga nasa Facebook page ang programang nagatug sa espirituhanong pagtuo. Mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa PBCM uban sa nagunang evangelist na si Juan Danilo Mangalos ug mga kauban. Mga kaigsonan o mga mahalamong tigpaminaw, nini karong tunguran na nasab ang programa sa PBCM, Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio kinasing-kasing magdapit kaninyo nga unta ning tungura karon na nakamo sa inyong tagsa kanamutangan o ana kamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas din mo'y magamit na tungpunan sa mga timbang-timbang sa makamaturan nga makapaghatod kanato sa kaluwasan. O nining tungura among mainiton nga mga pagpangamusta sa magkaigsonan sa nagakalilaing dapit labi na sa PBCM compound karon sa pagpatalingog. O nining tungura magapaila pa ang kauban pang mga ebanghelista o ministro. Kiniusap si Brother Rene Del Brico. Kiniusap si Brother Gistril Macarayo. Kiniusap si Brother Romira Macamus. Kumusta kaninyo mga kaigalan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Hermogenes Macarayo katambuyayong nininghiyo na karon sa paghatod sa mga maturan nga anha kaninyo o nininghiyo na ikauban pa nato sa pagkaministro. Kumusta og mayong pagpaminaw usab kanato mga minahal nga tigpaminaw og nagkasudtong kanato via Facebook. Sa gihapon kini ang inyong igsuon Evangelista Brother Juan Danilo Mangalos moyo sa nga inyong makauban ining tungura o mining takna kita alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon dinhi sa RP DXKO Teleradio live via Facebook o makita usab ninyo kami sa YouTube mga kaigsunan ang inyong pagabuhaton ikian lang RP DXKO mga langit ng lamdag sa kinabuhi inyo nang makita ang mga programa sa PBCM. O mabati usab kinagatong tulumanon mga kaigsunan nining sibihan sa DR Dipolog alas 12 kita ngadto sa launa ang takna sa kahaponon matag adlawng Domingo. Mabati usab nining sibihan karon nga inyong gipatalinghugan DXMM-FM sa Calamba, Misamis Occidental alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon matag adlawng Domingo. Kumusta sa panimalay diya ni Brother and Sister Harley Luod o sa chapter president na nagdumala dinhi sa Maunggran sa Bato, Plaridel, Misamis Occidental, Brother Felipe Mandod. O mabati usab nining sibihan sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa Kautuhon matag adlawng Domingo. Mabati usab nining sibihan sa Radio Waikurat FM Bay Radio sa 105.5 Balingasag Misamis Oriental alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa Cagabion matag adlawng Domingo. Mabati usab nining sibihan sa Power Radio Villanueva Misamis Oriental alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa Cagabion matag adlawng Domingo. Mabati usab nining sibihan sa Radyo Ultra DX Ario Cagayan de Oro City alas 10 ngadto sa alas
11 ang takna sa Kabuntagon, matag adlang Domingo. Mabati usab nining sinyahan nga inyong gipaminawan, Radyo Bandira, Iligan City, 100.9 UCP, malas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon, matag adlaw Domingo. Mabati usab o gikumusta daya ang chapter president dina nga nagdumala sa maong chapter, Brother Diosdado Humawan ug sa imong pamilya ug sa tanan nga mga kaigsunan, mga membro diha nga nagapatalingog. Mabati usab nining sibihan sa RMN DXPR Pagadian City, medyo oras kita launa ngadto sa launa medyo ang takna sa kahaponon, matag adlaw Domingo. Kumusta diha sa chapter president Brother Donald Ainley ug sa mga kaigsunan usab nga nagapatalingog. O ngadtong gusto magpadangat sa mga pangutan ng mga kaigsunan, i-text lang kami sa numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938-768. Kumusta sa mga kaigsunan nga diha sa tilipong bansa sa Amerika, nila ni Nikki Hermias, Charmin Gabalio, ni Char Hermias, o ni Miguel Hermias, Laila Harrison, o sa mga uban pa din nga nagasudong by Facebook, mayong pagpatalingog kaninyo mga brother and sister. Kumusta kang brother Romeo Di Mahula? Higala na ito ang nagsunod kanunay din sa Bunahon, Siato, Negros Oriental. Sa igsoon sa pagtuo din sa Ormoc City, brother Danilo, hingog sa imong pamilya mayong pagpatalingog. Sa tanan nga nagapaminaw o nagasudong via Facebook, mayong pagpatalingog kaninyong tanan. Garon sa pagisgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Samuel. Ninihigayon na karon mga mahal namong tigpaminaw sa gyapon padayon nga walay puas ang among pagtubag sa mga pagpangatake ni Mitchell Benilio sa Seventh-day Adventist Church. Among mahinumduman nga sa una sa ilang mga kauban sila si John de la Piña, walay kalainan o uban pa ang mga ginamitan nila sa pag-alkontra kung doon ay ilang kontra. Instead nga dihata sa doktrina, dito sila sa lain nga sistema magpalahi. Pero tanang-tanang tungod sa kadagdahan nilang mga gipangguian din sa DXDR sa Dipulo, matag adlang Domingo, alas 7 ngadto alas 8 sa kagabion. Nagtuon mugod siya nga lisod na mo tubagon, usa sa nakapakadaghan nga tubagono na mo. Dili nga kami naglisod, kundi ang oras lang. Pero sundan lang ninyo kami para kung doon na may mga nangabinbin nga angay na mong tubagon, mailhan ninyo kay naka-record ang ilang mga pagpamato ninyo. Usa sa iyang gibuhian, doon ay usa nila ka-texter sa miagi nga Domingo, nga iyang gi-entertain nga ang dapit daw kuno namo, nahamutang daw kuno sa pangpang ining sa PBCM nga pagtulunan. Ug kay naa kuno sa pangpang, ingon din siya nga klaro na lang nga ang nagpuyo kuno diha nga Espiritu Santo, mao kuno nga dagway ug paknet kay nagkuno sa pangpang. Ang buti nilang ipasabot ay na kinahanglan ang pagtulunan sa Dios mabutang dili diha sa pangpang. Masalay pagasulti ng pangpang bungtod lugar o bukid. E kung mabutang na sa dili sa patag, dili na tinuod nga pagtulunan. Kini kay gidawat niya base ra ba kuno na sa Biblia mo nang atong ipabati karon badloni ug atong pangitaon dayon ug ingon niya na ba ang kalidad sa pagtulunan sa Dios nga kinahanglan dili mabutang diha sa pangpang o bukid o panbungtod. Atong ibabati, Reverend, sa mga naminaw karon tingog sa pastor sa Sabadista Mitchell Benilio. Gikan ni sa iyang texter nga nangutana, mao na gini among giingon nga birds with the same feather flock together. Kaya ang gihatagan po lugar o kining pag-uyon ang texter niya mahitungod sa iyang pag-ingon nga ang amo dang compound o among dapit nga natukod ang pagtulunan sa PBC nas pangpang niya mga kwaknit lagi daw ang amo dang magtutudlo master kwaknit hastang namuyo kwaknit. Yato ibabati para nga og makatarunganon ba nga ini ang pagabuhaton sa usa ka kunuhay pastor nga nag-alaga diha sa maong pagtulunan
nga diha mupasikad sa maong pagpahayag. Aron din po nato ipasikad among ipasikad ang among pagtubag. Ni atong paminawan mga minahal nga tigpaminaw. Okay, saan po na? Kanay na kung kasasaan naan sa pangpang mao ng ilang dagway sa espiritu dagway kwaknit. Usa! Marang taga dito eh! Kaya ba yung pangpang? Nakalawa na kayo, ako, di gawa ko na sito, anak. Ha? Nga, nakatanawa lagi. Mula ganda ang resulta lagi. Kaya kaya itong mga listener, mabuot man eh. Nagbasa mo ng Biblia. Okay. Ang but niyang ipasabot nga suhitog yun di kuno to. Kay wa man kuno siya masuhitog nga nagyud di kuno sa pangpang ning amua. Nya kana kunong listener magbuot man na kay nahibalog kuno sa Biblia ato i-review. Nga ang nahibaw-an di sa listener ingon ni Bendilio nga nahibaw gyud siya taga diha gina ang nag-text lugar. Okay. Kunya nahibalog yun po sa Biblia nga ang pasabot ni Mitchell Bendilio nga kung naaday tas pangpang ang magpuyo, kwaknit ang atong dagway na ato i-review Brad Rone. Kung unsa kaming laki ni nga pastor. Okay, ato i-review. Pagpamati ang kinatubukan dyan. Okay, saan po na? Kanay na kung kasasaan naan sa pangpang mao ng ilang dagway sa espiritu dagway kwaknit. Atong i-post Brad Rone. Okay. Naipangutana nga kana kunong nasa saan ko no na ako no sa pangpang busa ang nagpuyo ko niya na mo nang dagway sa Espiritu Santo murag kwaknit dayon unsay conclusion ni Mitchell Bendilio. Usa! Marang taga dito eh! Kaya ba yung pangpang? Nakalawa na kayo, ako, di gawa ko na sito, anak. Ha? Nga, nakatanawa lagi. Mula ganda ang resulta lagi. Kaya kaya itong mga listener, mabuot man eh. Nagbasa mo ng Biblia. Okay. Nagbasagi ko no sa Biblia ng listener. Busa kung magpuyo daay mo sa pangpang na kaigsunan, bisag di pa mo pagtulunan nga iya sa Dios. No? Ang dagway ninyo, mura na mo kwaknit, mo na ilang rason. Pero nagbasa mas Biblia, nagpakita ihinoon nga ignorante di ay sa Biblia di ay. Kaya nga no, ang gisgutan din atong basahon ang nakatagna Brad Rini. O sa ba ang nakatagna may tungod sa Biblia, sa may tungod sa gitawag o matod pa nila pagkanaa sa pangpang o bukit manggot o bungtot ay pagka dili patag ay di pangpang, pagka dili patag ay di bungtot, pagka dili patag ay di kini ang bukid mo na giterminuhan niya na unsa ba ang nakasulat sa Biblia wala ba'y mabasa sa Biblia may tuod sa tagna nga tumanunon may tungod sa gitawag og bungtod o bukid nga matod pas termino sa pagyubit pangpang. Na Reverend, dinhi sa Isaias Kapitulo 2, versikulo 1, ngadto sa 4 ang gingon. Ang pulong nga nakita ni Isaias, anak nga lalaki ni Amos, matungod sa Huda ug Jerusalem. O mahinabo sa ulahing mga adlaw nga ang bukid sa balay ni Yuba pagatukuron sa ibabaw sa tumoy sa kabukiran o igatuboy sa ibabaw sa mga bungtod o ang tanang mga nasod magaganayan ngadto kaniya. O ang daghang mga katawhan mga adto o managingon umari kamo o manungas kita sa bukid ni Yuba ngadto sa balay sa Dios ni Jacob. O kita pagatudloan niya sa iyang mga dalan o manlakat kita sa iyang mga lagyanan kay gikan sa Sion mugula ang kasuguan o ang pulong ni Yuba gikan sa Jerusalem. O siya magahukom sa taliwala sa mga nasod o magapahimangno sa daghang mga katawhan o ang ilang mga espada ilang himuon nga mga punta sa daro o ang ilang mga bangkaw himuon nga mga galab usa ka nasod sa usa ka nasod ug dili na gyud makakaton sila matungod sa gubat. Matod pa ni Mitchell Bendilio o gatong texter nga suhito gyud daw kining nag-text niya nga taga didto gyud sa dapit lugar sa Moa.
diri sa barangay San Antonio, no, sakop sa lungsod sa saan Misamis Oriental. Kay ngano, tigbasag og kuno sa Biblia, naa daw kuno sa pangpang. Unya, mao nga kay naa mas pangpang ang nagpuyo daw niya na kanang Espiritu Santo dagway kunog kwaknit. Ang giingog pangpang mo ng bukid o bungtod. Sa Biblia mga mahal namong tigpaminaw kay gitagna man nga sa gibasa ni Brad Rene sa ulahi daw mga adlaw ang bukid sa balay ni Jehova pagatukuron ibabaw sa tumoy daw nga kabukiran ug igatuboy sa mga bungtod ug ang tanan nga mga nasod magaganayan ngadto kanya niya ng bungtura ug ang daghang mga katawan mangadto ug mag-ingon o mari kamo ug manungas kita sa bukid ni Jehova sa balay sa Dios ni Jacob. Unya diha dayon pagatudloan niya kita sa iyang dalan ug malakat kita sa iyang mga alagianan kay gikan sa Sion mugula ang kasuguan ug ang pulong niyo gikan sa Jerusalem. Unya diha dayon kay mugula man ang kasuguan ang pulong niyo diya sa Jerusalem gikan sa Sion mugula ang kasuguan. Kung unsang kasuguan na dayon na day magapahimangno maghukom sa taliwala sa mga nasod sa pagpamangno sa daghang katawhan nga gingon nga ang ilang espada himuon nga mga punta sa daro. Kung doon na may espada, himuon na kana nga punta na sa daro. Ug ang ilang mga bangkaw, kung may bangkaw man, himuon na kana nga galap. O sa kanasod, nga dili mo bakyaw sa espada batok sa nasod. Dili na makakaton, mahitungod sa gubat. Asa kini nga tukuron? Sa bungtod, ang balay sa Dios mga mahal lamang tigpaminaw, di bukid o di pangpang. Ang nahitabo karon, kini siuba mutungas daw ang mga tao dito kay naa ang kasuguan na ang mga pagtudlo diya sa Sion. Ang mahitabo hinoon, mga mahal lamang tigpaminaw, kung mao may basihan, si Jehova nahimong kwaknit kay tuwa man siya dito sa bukid. Hasta pa tong mga tao Reverend nga nag-adto dito yung Jehova nga mga ganayan mag-adto tungas nga tos bukid, mga kwaknit. Oh, nakita mo na. Tanawa, nagbasa, suhito ko nutos Biblia, matod pa ni Mitchell Bendelio. Na, di ay pwede, kana, na may mugula sa Sion. Dunay kasuguan nga mugula sa Sion. Nganong may kasuguan nga mugula sa Sion. Tungod kay dunay gipadala ni Jehova diya sa Sion. Kinsa ba ang gipadala diya sa Sion? Sumala sa Biblia nga may mugula po dayon nga kasuguan o magapamang no niya na Brad Ruben. Unsa ka na nga gipadala ni Jehova diya sa Sion? Ato lang pagkabasahon, Reverend, kining nakasulat sa basahon sa Isaiah sa iyang kapitulo 28, versikulo 16, naging ganyan. Busa mao kini ang giingon ni Jehova. Aniya karon gibutang ko dito sa Sion. Alang sa usa ka patukuranan, ang usa ka bato, ang usa ka sinulayan nga bato, ang usa ka bililhong nga bato sa pamag-ang, ang usa sa katurukranan nga maligon katong nuto dili magadali. Okay, balikon ta pagbasa mga malamong tigpaminaw. Nag-ingon sa Biblia kay ang question gyud. Dunay bukid nga sa ulay maadlaw, dunay gitawag og balay nga tukuron sumala sa Biblia. Unya diha sa Sion mugula ang kasuguan. O kay mugula man ang kasuguan. Ang kasuguan diha mao nga maghukom sa mga nasod, magpahamangno din sa daghang mga katawhan. Nga ang ilang mga espada himuon nga mga punta sa daro, kung doon na may mga bangkaw, himuon ang gagalab. Aron, nga buti pasabot, magtudlo nga dili na pakig-away, wala na ang pagpakigubat lugar ni ana nga sistema sa pagpatunga sa mga katawan anaasab gitawag og bukid nga mulutaw sa ulahing mga adlaw. Og sa atong gipangutana kung ano nga may kasuguan nga mugula diha,
Tungod kay sa tagna, si Jehovah nagpadala, nagpahiluna og bato sa Sion. Nga kanang maong bato, gitawag og bato sa pamag-ang. Usa ka tagna nga wala i-mention diha ang ngalan tungod kay dili abilidad sa Biblia na kung magtagna ibutang ang ngalan. Unya, adunay pasidaan-daan na kung muabot man ang bato sa pamag-ang, kadtong mutuo dili magadali. Sa ato pasalay pagkasulti dili pud di ay magpahinayak kung naa na pud ka ng bato sa pamag-ang. Pero sa pagkasayod sa tag-iya sa katumanan o sa sakop sa katumanan, sumala sa Biblia, Brother Israel, kinsa ang maong katumanan sa tagna nga gipadala dito sa Sion ang bato sa pamagang? Kinsa? Ang katumanan sa nakasulat sa Isaiah 26:16, 28:16. giingon diri sa Episodos 20, ang katumanan niya na mao tong Ginoong Jesucristo. Na kung masahon mo ning isulat sa Episodos 20. Kamong mga tinukod ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostoles ug mga propeta nga niini si Jesucristo ang ulang bato sa pamaga. Kung mao mga mahal nga tig paminaw o nagasudong o nagalagtaw kanamo, atong nakita nga katudi ang gipadala sa Sion nga bato sa pamag-ang, mao ang atong Ginoong Jesucristo. Kung doon na mo'y Biblia, paliw gani sa paglili, nabay Jesucristo dito sa 28:16 sa Isaias? Wala. Busa, si Kristo di ay, mugawas di ay, umugula dito sa bukid sa Sion. Karon, ang kining gisgutan nga bukid, dinhi, nganong naging kong bukid sa Sion. Tungod kay kining bukid sa Sion o Sion, hindi ito ipadala. Mo kana ang laing katawagan sa gitawag og Jerusalem, mga mahal nga tigpaminaw. Nga gingon ni Mitchell Bendelio, nga kung magpuyo ka nga naa sa pangpang, ang dagway nimo kwaknit. Mugawas karon nga kung ang Sion mao ba ang ipasabot nga gitawag og bukid. Kining Biblia atong makita, mayong balita Biblia nga dinhi may imprimatur ni Julio Cardinal Rosales nga gitambayayungan kini sa mga protestante o katoliko nga scholar sa Biblia kay dinhi gani may nihil obstat ni Monsignor Cesar J. Alcosiba, Censor Deputatus. Ug ang pagpaila nini nga sila ang nagtambayayong nini, kung basahon nato ang pasiuna ato sang atagag pagtagad Ginoo. Sa Septembre 22, 1973, gilusad sa Philippine Bible Society ang maayong balita alang kanimo o sa kabagong hubad sa kasabutan alang sa tanan nga naggamit sa Binisaya nga sinugbuanon. Kining hubara bunga sa 5 ka tuig sa hiniusa nga pagbinuligay sa mga protestante o mga katoliko diya sa tinuray nga buhat sa ekumenismo. Kisang nagtambayan nini? Mao ang mga protestante o katoliko para maihulad gini. Question, unsa kining Sion? Dini sa listahan sa mga pulong sa pahina 397 nagingon, Sion. Number 1, ang ngalan sa usa ka bungtod sa Jerusalem. Ikaduha, laing ngalan sa siyudad sa Jerusalem. Pag magisgot di ay ang Biblia, mga mahal na tigpaminaw, nga nagalagta usab. Karamo, ang Sion, laing katawagan sa Jerusalem. Another name of Jerusalem. Sa lain usab nga bahin, ang Sion gitawag na og bukid o bungtod sa Jerusalem. Si Kristo na gipadala dito sa bungtod sa Jerusalem, mga kaigalaan. Kung si Mitchell Bendelio o gatong texter, tinuod pang nagbasa sa Biblia. Dili ka mag-ingon ang nagpuyo sa pangpang o bungtod. Waknit, kay kung mao kini
ang premise nga inyong gipakita, si Kristo mo gawas pod nga nagpuyo kwaknit og ang iyang mga tinun-an kwaknit ngano tuaman sila sa bungtod. Tanawa, ang gisulting bindilyo, abi kay doon na may texter, niya gibasa na yun sa iya yung tigbasang babae, unsa na gisulti, amao na, ron. Kay kinigun atong mga listeners gud, mga mabuot, maguni, himasa mag Biblia. May pay, muingong kahinoon, walay kabuot, o basa sa nagtupar lagi mo sa imong texter. Niingon nagpaibalo nga nas bungtod aron gid nga makahatag ka lang yung atake. Wa ka mahibalo nga atong Ginoong Kristo tuan na himutang sa Sion dito sa bukid sa Jerusalem. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia dito ra ba kuno simbahon kay dito mo gawas kuno kasuguan matud pa ni Jehova Reverend. Okay. Ang kasuguan din mo gula nga magpamangno nga kadtong atong nabasa kaganina nga sa Isaias 2:1 hangtod sa 4 ang 4 nag-ingon man nga ang ilang mga punta sa daro ug ang ilang mga gitawag og bangkaw himuo na nga galab ug ang ilang mga espada himuo na nga punta sa daro kay para nga og magisgot og espada away man og bangkaw away dili na makakaton daw sa gubat. Unsay priba nga kining pagpahamangnoa Brad Ronnie ang atong Ginoong Kristo mo'y nagtuman ini sa katumanan ngayon. Ani Rebel siya gyud kay siya man to napalona dito sa Sion nga mo patuman sa kasuguan mo sa tagna do na may pag katong daro himuon man tong ang mga espada himong puntas daro sa tupa wala nay away gamit espada. Unang panahon niya iyang gibadlong sa siya mga tinunan nga dili gid magamit og espada o pinuti. Mateo kapitulo 26 bersikulo 51 ngadto 52 akong basahon ninyong paminawan. Og tanawa uso sa mga kauban ni Jesus mibakyaw sa iyang kamot og milanit sa iyang espada og iyang gitigbas ang ulipon sa labawng saserdote og napalungan kini sa iyang usa ka dalunggan. Og si Jesus mingon kaniya, iuli sa sakob kanang imong espada kay ang tanan magagamit og espada mamatay sa espada. Kung saan ining puntuha, wala na gitugot ni Kristo Reverend ang paggamit sa espada mag-away. Kay ipauli, mangganing sa sakuban, kay matod pa niya, maggamit sa espada, sa pilote, espada po mamatay. Hain pa ang dugang priba nga kung maggamit kag espada, sa espada ka matay, busa sa panahon sa atong Ginoong Kristo, bawal na unya nagsumikad diya sa bukid nga gitawag og laing katawagan sa Jerusalem nga Sion, pero bukid dili nato sabton dili ta mag-ingon nga si Kristo tungod kay naa siya sa bukid ato na lang ignog waklit dayon. Ay nang dugang priba niya na Brad Macarayo. Dili sa nakasulat sa pinadayag ang atong pagbasahon bersikulo 9 sa kapitulo 13. Ingon nini ang atong mabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Sa bersikulo 10 giingon sa pagpahayag, kung adunay kinahanglan nga mabihag sa kapitulo 13 niya bersikulo 10 giingon mahitabo o mahiadto siya kung adunay magapatay pinaagig pinuti kinahanglan pagapatyon siya ani ini ang agda alang sa pagkamay ng tuson o pagka matinuohon sa mga balaan. Kini pa ang dugang prueba nga wala na ikatugot ang giingon sa pagpahayag nga paggamit og espada panahon sa atong Ginoong Hesukristo nga makig-away sila. Kay niadto ganing higayuna si Apostol Pedro gani makig-away naman siya atong higayuna gani natigbasan magani usas mga sundalo gani niadtong panahon na. Pero gibadlong ni Kristo nga ipauli ngano para matuman lagi itong naas tagna nang naa sa Isaias 2:1 hangtod 4 nga dili na sila mubakyaw ginamit ang mga espada ug ingon man mga bangkaw kay ang ilang espada himuon man nga puntas daro uni ang ilahang mga ang ilang espada himuon puntas daro ang ilang mga bangkaw himuon namang galab. Muna siya ang katumanan mong atong Ginoong Kristo nagtuo mo pud sila wala mi kay baluan hindi ang ato man o ang amo man ang pagpanubag niya na mao nga si Kristo gyud ang mo patuman niya na o ang gisgutan diya nga balay diya sa bukid sa balay ni Jacob nga magaganayan ang mga tao dito tungod kay naay balay ang balay nga gisgutan Brad Ronnie sa Biblia unsa kanang balay. Ano basahon ko rin nakasulat din ni sa sulat ni Pablo sa unang Timoteo akong pagabasahon kapitulo 3 bersikulo akong pagabasahon din sa
nakasulat sa 15 nga bersikulo sa kapitulo 3 sa unang Timoteo, gingon. Kung malangan man ugaling ako, ikaw mahibalo na unsaon sa paggawi diha sa sulod sa panimalay sa Dios. Nagisgot og panimalay sa Dios. Nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios. Busa ang panimalay sa Biblia nga gisgutan Reverend mao kana ang iglesia sa buhi nga Dios. Busa kato di ang gisgutan sa tagna sa Isaias Kapitulo 2, versikulo 1, hangtod sa 4, mga mahal namong tigpaminaw, nga mahitabo sa uling mga adlaw nga ang bukid sa balay niyo ba pagatukuron sa ibabaw sa tumoy sa kabukiran ug igatuboy sa ibabaw sa bungtod ug ang tanang mga nasod magakanayangan to kaniya ug daghandang mga katawhan mangadto og manag-ingon umari kamo ug manungas kita sa bukid ni Jehova ngadto sa balay sa Dios niya kung ug kita pagatudluan niya sa iyang mga dalan ug malakat kita sa iyang mga alagianan ug kay gikan sa Sion mugula ang kasugan ug ang pulong niyo ba gikan sa Jerusalem maghukom din siya sa taliwala sa mga nasod ug mga pamangno sa daghang mga katawan ug ang ilang mga espada ilang himuon nga mga punta sa daro ug ang ilang mga bangko himuon nga galab o sa kanasod nga dili mo bakyo sa espada bakto sa usa ka nasod dili gyud makakak-on mahitungod sa gubat sa Isaias 2:1 hangtod sa 4 ang mga pananaon kini nga natuman mao di ay diha matuman sa atong Ginoong Kristo nga ang naghisgot og balay ang maong iglesia. Ug kay dili naman sila makakak-on sa gubat, lain na ang gubat pero may gubat sila nga sa gubangon o intrahan. Pero gubat nga dili sa tawhanon nga sistema. Hay ng prima brethren. Anya Reverend, nini sa nakasulat sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 10, versikulo 3, ngadto sa 5 ang gingon. Kay bisan tuod kami na nagawi dinhi sa lawas, kami wala magpakigubat pinusubay sa unod. Kaya ang mga hinagiban sa among pagigubat dili man mga hinagiban sa unod, kung dili tungod sa Dios makakahom kini sa paglumpag sa mga kuta. Ginalumpag namo ang mga pangatarungan o ang tanang mapahitas-ong babag nga nagali batok sa ikabalo sa Dios o ginabihag namo ang tanang panghunahuna aron kini magmasinugtanon kang Kristo. Kung mao, ang gubat nga ilang gisgutan mga mahal nga tigpaminaw, ang mga hinigiban daw sa ilang pakigubat, dili hinigiban sa unod, dili matawhanon. Kung dili tungod sa Dios, makagahom kini sa paglumpag sa mga kuta. May ginalumpag nila nga gisgutang mga kuta. Kinsa kining kutaha nga ilang lumpagon. Ug unsa kung gigamit nila paglumpag nga naa sa mga kuta nga ilang lumpagon. Ginalumpag namo ang mga pangatarungan ug ang tanang mapaitas og babag nga nagaalibatok sa kaybalo sa Dios. Ug ginabihag namo ang tanang panghuna-una aron kini magmasinugtanon sa kang Kristo. Muni ilang gubat mga malamong tigpaminaw nga nagsugod sila diya sa bukid o matod pa sa termino sa texter nga gihapak diri namo nga nakunumis pangpang amo lang gisaysay pag-una ang dapit. Kung ingnon magpangpang di ay ang bungtod na nahimutang sa PBCM, out. Nakasulat sa Biblia nga sa unang panahon, sa panahon kang kisugitag na nga dito gid ay sa mga bungtod. May gubat sila, ang kuta nga ilang lumpagon, pangatarungan. Busa ang pangatarungan di ay nagidala nining kuta. Ang kuta di ay nagipasabot mga katawhan nga nagdalag katarungan, mga mahal nga tigpaminaw. O nakaron, niining pagkamuntar na sa mga pangatarungan sa atong nabasa sa Biblia. Giyon sa dayon, sumala sa Biblia, Brad Romy, ang pagpayag sa mga tinunan sa atong Ginoong Kristo. Yun sa. Mga kahayag na kana sila, Reverend. Sumala din siya tumabasa sa nakasulat sa Mateo, Kapitulo 5, versikulo 14 ningon. Kamu mao ang kahayag alang sa kalibutan, ang siyudad nga mahimutang sa ibabaw sa bungtod, dili gayud mahisalitdan. Oh, kita na po dato, mga malamong tigpaminaw. Matod pa ni Kristo, giingnan niya ang iyang mga tinunan. Kamu mao ang kahayag o mga alagad sa Dios. Kamu mao ang kahayag alang sa kalibutan. Ang siyudad nga nahimutang sa ibabaw sa bungtod, dili gyud may salipdan. Unya ang namuyo niadto kwaknit.
siyudad man to sa Dios na mas bungtod. Busa ang dapit niya ay pagkakatawan sa Dios, mabutang man sa bungtod o dili. Dili sa payan. Wala magpasabot nga nabungtod o napatag iya na sa Dios. Ang importante kanabay sa Dios nga pagtulunan. Mao nga diya ni ana kay matod pa mabuot gud kuno kay tigbasa gud kuno sa kasulatan asa Mr. Benilio mabasa nga bisag dili katawhan sa Dios mabasa sa Biblia nga kakwaknit ang nagpuyo sa pangpang o sa bungtod. Ato namang mahibaw-an nga ingon yana pero kay nag-ingon man ka nga ato namang nahibaw-an nga ingon ana gyud inyong sinultian mabasa man ka sa Biblia asa be nga ang PBCM mabasa kanin ka mo na nga ang ilang Espiritu Santo nagpuyo sa pangpang mo na nga kwaknit ang dagway kay nagud sa bungtod asa mabasa nga ingon yana kaningon man ka nga himasa man gud sa Biblia itaon mo ang mga pagyubit mga bala mong tigpaminaw nakita hinunato ang pagtulunan sa Seventh Adventist niya pastor makani mas mayo pa nimo kantong dili pastor may mga nagsunod pod o nagsulod diini among gisindahan kay mura magdili mag-yunana pero amot ang pudhag manugay ang maganana mo na nga among yangyo kung galing diskumpyado man tas doktrina mo ipasikan hinoon di man maila nakita wala sa tinod og dili pud ta magyunana dili pud maila ang usa ka kasing nakarandaw og dili hiwi ang lansang inanglan hiwi gyud kay katong dili karandaw tulid man ang lansang Mao na nga si Kristo nag-ingon ang iyang mga tinun-an kahayag. Unya ang iyang mga tinun-an manggugubat, dili manggugubat, ginamit ang espada ug ingon bangkaw kung dili katarungan. Pero Chris Benilio nagpagtuo manggugubat pero muni manggugubat talapungong dako nganuman og sakto pa ni siya kay balos Biblia. Pag naay nakabasag texture mo siya, oy, dili na nato na ikakuan kay bisan ang atong Hesus Kristo sa tagna palang daan sa pananaon gani naa nahimutang sa bukid. Hibalota nga kanang Sion gipahimutang bay batos pamag-ang Kristo baya na naabay diha na dili unta to niya kubiton pero nganong iyang gikubit. Mao na kay wa man guni matudlo is tinuod nga Kristo kay ngano man tiki man ni nga nagpakatinun-an ni Kristo. karon sa gibasa ganina nga ilang ginabihag ang mga panghuna-una aron magmasinag tanon kang Kristo. Gibihag nila unsang matanga sa pagbihag nila sa sukod na pagbihag Brad Ronnie. Unsa nga matang sa sukod ang pagbihag nila para mabihag ang tao kang Kristo. Sukod nga mabihag nila pinagi sa pagmantala sa balita nga Kristo ra gyud mo ilang imantala kibirin kay may sukod nga gihatag kanila. Principal o sentro. Sentro kana. Dennis kaduhang Korinto basahon ko sa sulat ni Pablo sa kapitulo 10 bersikulo 13 14. Ingon kini sa pagpahayag, apan kami dili magpasigarbo lapas sa sukod, kundi dili sumala sa sukod sa gilayon nga gibahin kanamo sa Dios. Ingon nga sukod nga nagabot diha kaninyo, kay kami, tupad ni Pablo, wala maglapas sa among sukod. Nga daw wala kami pabot diha kaninyo, kay kami mao ang unang nagpakaabot diha kaninyo dala ang maayong balita mahitungod kang Kristo. O di sukod nga dili nila lapason, motoy ilang sukod nga pagwali, nagsugod sila sa bukid sa Jerusalem o sa termino pa antong texter ni Mr. Benilio nga naa sa pangpang. Karon kadtong sukod nila kay dili man nila pagalapason, sukod gyud nga Kristo nga balita, dili sila nagbalita sa sentro o principal nga wali nga hiyuba, dili pud sila sentro sa principal sa pagwali sa Espiritu Santo. Gipribahan ba ni nila Brad Ronnie nga kung asa sila mo kantor yung sukura ba ilang gigamit. Ipribahan ka na, kay pag-ingon nga sukod nga dili pagalapason, ba't pasabot, kay magwalig hiuba, di po walig Kristo, Espiritu Santo, kung dili Kristo ra gyud ang mo ilang iwali, munang sa tanang dapit, ug sa tanang mga tao, Kristo ra gyud ang gisangyaw. Dinis Colosas, kapitulo 1, bersikulo 27 o 28 ang gingon dinhi, gibutan sa Dios ang pagpailangad do kanila sa kadako gayod sa mga kadagaya sa himaya sa mga tinago halang sa mga hintil. Ang tinago nga si Kristo ana kaninyo ang paglaom halang sa himaya. Siya, si Kristo gipasabot ni Pablo mao ang among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao ug sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diha sa tanang kaalam aron among ikapatubang sa tanan ingon nga mga hingko diha kang Kristo. Kung mao, muna ang ilang gigamit
sa pagpamatuod kung adunay makigubat kanila mga mahal namong tigpaminaw. Tungod kay ang gubat nga ilang giintrahan, sila si Apostol Pablo makiglagtugi kay ang uban wala man makahibalo nga katungtag na sa 28:16 sa Isayas nga batos pamag-ang mao baday ang atong Ginoong Hesukristo. Gani sa atong mabasa nga adunay mga sangka nga ilang buhaton, ilag yung pamatud-an. Musulod si Apostol Pablo sa sinaguga sa mga Hudyo, dili ilang simbahan. Nga iyang i-schedule kay matag Sabado mo may ilang iadto, dili si Apostol Pablo Sabadista. Nisulod lang siya sa mga Sabadista dito, aron lang tugion. Kay ila ra ba nang gamitonon pod na kung pananglitan si Apostol Pablo Sabadista, di ka itong yung gisudlan Sabadista, makiglantog di ka unayon ni mong Sabadista o Sabadista to. Mo may ilang gamiton kay naandan man lagi na batasan. Na atong basahon nga ang tuyo ni Apostol Pablo pailon sila kay wa sila makaila nga si Kristo baday ang tuay angay unta nga dad-o na nila diha niya ng mga sinagugaha. 17:1 sa 3 sa mga buhat akong pagbasa giyon. Og sa hing-agiana nila ang Antipolis og ang Apolonias sila nahiabot sa Tesalonica. Diin didto ang usa ka sinaguga sa mga Hudyo. Og sumala siyang nabatasan, si Pablo misulod diinis og sulod sa tulog ka semana siya nakiglangtugi kanila pinasikad sa kasulatan. Si Apostol Pablo ang iyang tumong didto niadtong sinagugaha ang pakiglagtugi. Kay buti pasabot nga dunay gubat nga ilang sa gubangon o ilang intrahan pero gubat dili sa espada o sa bangkaw. O dili ang ilang hinagiban dili sa espada o sa bangkaw o dili ang ilang katarungan. Unya dayon kay nakiglagtugi man siya pinasikad sa kasulatan. Unsa diyan sa versikulo 3 nga nagasaysay nini og nagpamatod pinagi nini nga kinahanglan gyud si Kristo magantos og mabanaw gikan sa mapatay. Og siya mingon, kining Hesus nga akong gimantala kaninyo mao ang Kristo. Og sa 4 og ang uban kanila mituo og mingon kang Pablo og Silas. Maingon man ang kapid-an sa mga masimbahong Kristiyanhon ug ang daghan sa mga inilang kababayenan. Kung Sabadista pa si Apostol Pablo tungod kay naandan niya, hindi sila nabatas, si Pablo mapahulay, ni adto sinaguga, saba niya, pagkakatawanan og yan nabatasan bitaw. Pero ang batasan, dili mao ka ng inyong nasabtan, ang iyang gibatasan, kay schedule man nila gatapok dito, kana pabay, ang tuon nila, mangita sila mga taong nagtapok lang ito sila, para pakiglagtugian ay aron ilang ipasabot nga kinsa katong ilang giwali dito mao nga nagdebate sila o naglantugi sila nga ilang gipamatud-an nga kining Hesus nga akong gimantala kaninyo mao ang Kristo. Kay ang pulong nga Kristo mga mahalamong tigpaminaw, kung basahon nato sa listahan sa mga pulong, ang pulong Kristo gikan kana sa pinulungan nga atong mabasa dinhi para makita nato ang pulong nga dinhi nato pagabasahon sa pulong nga Mesiyas, no? Sa pahina 394 dinhi sa Maayong Balita Biblia, listahan sa mga pulong nga nagaingon. Mesiyas, ang titulo nagkahulugan og ang dinihugan. Nga gingalan sa gisaad nga manluluwas kansang pag-anhi gipanagna sa mga propeta nga sa Hebrew, sa Grigo Kristo kini. Ang kini ang pinulungan nga Mesiyas, mga mahal nga tigpaminaw. Usa kini ka pinulungan nga Hebrew kung dili nimo ni i-transfer dito sa Grigo, dili nimo mahibaluan. Kung sa Grigo, di gitawag na nag-Kristo. Sa Biblia ba, naa ba ang pulong Mesiyas? Naa. Pero sa pinulungan nga gitawag og Hebreo,
sumala sa gipakita dinhi. Og kining Mesiyas kung sa Grigo na Kristo lamang kay ang gigamit dinhi gitawag maghibro atong mabasa sa Daniel kapitulo 9 versikulo 25 ngadto sa 26 atong pagbasa gingon. Busa hibalui og sabta nga sa pagula, sa sugo, sa pagpahuli og sa pagtukod sa Jerusalem alang sa Mesiyas ang prinsipe mapito ka simana og kanuman og duha ka simana. Tukuron kini pag-usab uban ang dalan ug ang kuta bisan sa masamok nga mga panahon. Og sa tapos ang kanuman og duha ka semana ang Mesiyas pagapatyon lugar sa Grigo igno na ni Kristo. Og siya walay bisan unsa og ang katawan sa laing prinsipe nga moanha mo'y guba sa syudad og sa balaang pulayanan og ang katapusan niya na may uban sa baha og bisan hangtod sa katapusan may gubat ang mga paggalumpag gitagal nga daan. Sa ato pa, ang Mesiyas pagapatyon, mo ni ang Kristo, mo ni gipamatud-an ni Apostol Pablo. Kung nakabalo pa sila mga mahal namong tigpaminaw, di katong sinaguga sa Tesalonica, nga ginibati o gilantugin niya Apostol Pablo, di na to niya lantugion kay kauban na to. Anong gilantugin niya? Ay sa paglutaw na sa Mesiyas nga si Kristo, iyang gipamatuod, nga nahitabo na nga ang Kristo mag-antos o pagapatyon, mao daw to ang Kristo. Ang Hesus maura na ang Kristo. Pero tanawa og wala ta makasabot. Nituo ba sila sa atong Ginoong Kristo? Wala. Wala sila pagtuo sa atong Ginoong Hesus Kristo. Kaya man sila makahibalo nga siya di mo ikatumanan. Na bueno, kaya nagsumikad man sila sa pagkatukod niya sa bukid o matod pa nila pangpang o diri sa amoa. Kay pagtamay man, atong susihon ang Biblia. Sa Biblia ba, kung nagsugod man sila dito sa pagsimba sa bukid, dito diin anaa ang atong Ginoong Kristo, diin ang iglesia gitukod. Katubang bukira, dito ba magpermanente, Brad? Rene, sumala sa Biblia. Anya Reverend, dinhi sa ako lang pagabasahon dinhi sa Juan kapitulo 4 bersikulo 21 ang gingon. Og si Jesus mingon kaniya, babae, tuohi ako kaliabot na ang takna nga kamo magasimba sa amahan, dili lamang dinhi nining bukira ni sa Jerusalem. Kung mao ang question, mga kahigalaan, nga nag-ingon ta, katubang bukid din dito sila nagsimba. Permanente ba ito daw nga bukid? Nag-ingon sa gibasa. Ipamatud-an ni Jesucristo ang usa ka babaeng Samarianhon sa gibasa ni Brad Rini nga si Jesus ming kanang babae, tuhi ako. Taliabot na ang takna nga kamo magasimba sa man, dili lamang dinhira niining bukira ni sa Jerusalem. Dili lamang day kay diha ra ni anang bukira sa Jerusalem. May paalabuton pa day nga bukid ug asa ka na mo nang inyong gingon dahil nga pangpang nga ang nagpuyo diha nga Espiritu Santo kwaknit atong susiyon nganong do na may huli nga gisgutan nga dili lamang niini lang bukira unya ni sa Jerusalem mo atubang ang tao ni ana sa kung do na may gisgutan nga pagsimba mga malamong tigpaminaw tungod kay ang Biblia sa the book nga Tyndale Translation, unsay gingon sa the book Tyndale Translation sa nakasulat Bradrone? Yung kana history merely repeats itself sa chapter 1 verse 9. Sa Ecclesiastes. okay. Ang kasaysayan day mabalik history merely repeats itself. Kailan ba nimo si Bendilio anak kay ni siya nga history repeats itself. Why Biblia nga translation nga nag-history repeats itself. Ang mabasa history merely repeats itself. Pagpalit sa Biblia nga dabo og kini ang The New Living Translation basig wa po di mo nabasa kay imo man ang gibasa-basa. Pero ang punto wa mi diha magpabugat nga nasayop o dili ka na tinuod gumikan nga
wa nimo masayri ka ng mga butanga. Ang amo lang kay nagbasa ka nga nagtamay ka nga naa sa dapit ang amo sa pangpang nga giingon og bungtod o bukid pero ingnon ninyo pangpang ang nagpuyo kwaknet na nag-ingon si Kristo dito sa babay sa Marianhon. Timan-i nga taliabot ang takna nga kamo magasimba sa amahan dili lamang niining bukira. Pag imong dili lamang niining bukira ni sa Jerusalem doon na di ay lain na unya nga bukid. Para pagpamatod ang giingon, history merely repeats itself. Kinsa ba ang gikumparahan nini nga ang namao kaniya to mamaog Brad Makaray sumala sa Biblia? Mao katong umalabot o katong gikumparahan mao katong diha nas kanhing panahon. Dinhi sa atong mabasa sa tagna sa Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 15 katong diha sa kanhing panahon ug kana nga umalabot pa. Pus kung kadiyot diha sa kanhing panahon do na poy umalabot. Diha man sa kanhing panahon og gipangita sa Dios pag-usab kadtong miagi na. O di na klaro nga pangitaon sa Dios pag-usab katong miagi na mo nay manaway nga sauna dito sa bungtod na tukod ang pagtulunan moabot ay nga dili lamang dinhira ni ining bukira ni sa Jerusalem. Doon na po di ay lain para matuman nga gipangita sa Dios pag-usab katong miagi na pero kinsay gikumpara kadtong diya na sa kaning panahon may umalabot po usab atong unahon kinsa makanang diya na sa kaning panahon sumala sa Biblia brethren Anya, Reverend, sumala din sa Mikyas, Kapitulo 5, versikulo 2, ang ingon, apan ikaw, Bethlehem sa Efratan, ikaw nga mo'y diyutay nga lungsod diya sa taliwala sa mga linibo nga banay sa Huda, gikan kanimo dunay usa nga mugula nga ni kanako, nga mahimong magmamando sa Israel, ang kansang kaagi sa kagikanan, gikan pa sa kaning panahon, gikan sa walay katapusan. kumao katong gingon sa tagna sa gibasa sa Mikyas gikan sa Ecclesiastes 3:15 nga nagingon kadtong diya na sa kaning panahon ug kana nga umalabot pa may umalabot po diya pud sa kaning panahon kay gipangita sa Dios pag-usab kadtong miagi na kadto diya na sa kaning panahon kadto di ay gisaaran nga ikaw Bethlehem Efrata nga ikaw mo'y diyutay sa lungsod sa taliwa sa mga linibo nga banay sa Huda gikan kanimo diya sa Bethlehem sa Efrata adunay mugula nga nganhi kanako ingon sa Dios nga magmando sa Israel kang kansang kaagi sa kagikanan gikan pa sa kanhing panahon kinsa man kana ang katumanan dinhi nga gikan pa sa kanhing panahon gikan sa walay katapusan bradron ni sumala sa gitagna sa Mikyas 5:2 nga moy atong gikuhaan sa pagtubag diha sa Ecclesiastes 3:15 sa gibasa ni Brad Makaray. Ang katumanan niya na, Reverend, mga nga itong Ginoong Jesucristo, sumala sa payag, gani sa Mateo Kapitulo 2, versikulo 1, at sa 6, ang akong pagbasa, gingon. Og sa gikaanak na si Jesus dito sa Bethlehem sa Judea, sa mga adlaw ni Herodes nga hari, tanawa dihay mga mago, gikan sa sidlakan, nga miabot sa Jerusalem, nga nanagingon, hain ba ang gianak nga hari sa mga Hudiyo? Kaya nakita na mo ang iyang bitoon dito sa sidlakan, og nanganhi kami aron sa pagsimba kaniya. Sa pagkadungog niini ni Herodes nga hari, siya nagkulbaan og ang tibok Jerusalem uban kaniya og sa natigom niya ang tanang mga saserdote nga punuan og mga eskriba sa katawhan, siya nangutana kanila kung asa gianak ang Kristo. Igaanak ang Kristo og sila mingon kanila o kaniya ngadto kang Herodes sa Bethlehem sa Judea kay mao kini ang naisulat pinagis propeta nga nagayon sa sayas o Bethlehem. O ikaw, o Bethlehem sa yuta sa Huda, sapagkat dili maong labing jutay sa mga punuan sa Huda, kay gikan kanimo mugula ang usa ka punuan nga maong magabot sa akong katawan nga Israel. Katumanan, niya lang tagna sa Mikyas 5:2, gatos 3:15 pud nga diha sa kaning panahon mugula sa Bethlehem Efrata sa Judea, walay lain reverend ang atong Ginoong Jesucristo. Kung mao si Kristo ang katumanan diya na mga mahal namong tigpaminaw kadtong diya sa kanhing panahon. Ug kana nga umalabot pa kinsa mo pud na. Pinagi nining Biblia nga itawag ang pulong sa Dios. Sa Juan kapitulo 16 bersikulo 13 atong pagabasad kung kinsa kanang umalabot nga gikumparahan nga gipangita sa Dios pag-usab kadtong miagi na. 16:13 nag-ingon dinhi sa atong mabasa sa basahon sa Juan. Apan kung moabot na ang Espiritu Santo nga mao ang magtudlo sa kamaturan. Tudloan niya kamo sa tanan nga kamaturan. Ang iyang itudlo kaninyo dili gikan kaniya kundi
kung unsa ang iyang madungog, nadungog mao kana ang iyang igasulti, isulti kaninyo. Isulti sa niya kaninyo kung unsa ang manghitabo sa umabot. Kinsa day kanang umaabot kay katong diya sa kaning panahon si Kristo kanang umalabot kinsa ang umalabot mao ang Espiritu Santo. Nga kanang Espiritu Santo kung pasultiyon si Kristo mga malamong tigpaminaw mao kana ang puli sa atong Ginoong Hesukristo. Si Kristo oy nagsulti niya na unsay priba. Kini gyapong Biblia nga ang pulong sa Dios sa 14:26 sa Juan akong pagbasahon. Ingon ning nakasulat. Apan, kung makagikan na ako, ang magdadasig nga mong Espiritu Santo, mong ipadala sa amahan, puli ka na ako. Siya mao ang magtudlo kaninyo sa tanan nga mga butang o magapahinumdom kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Unsa diay ang Espiritu Santo? Puli sa atong Ginoong Kristo. Tungod kay ang Espiritu Santo puli man, sa dapit diay sa Espiritu Santo pangitaon, history merely repeats itself. Kung sa panahon kang Kristo ang pagtulunan dito sa bungtod, moabot usab nga diha sa bungtod usab, busa giingon dayon sa mga walay kalibutan nga naas pangpang o matagpa ang namuyo kwaknit. Pero kung kwaknit man kami unya sa dapit nini nga katumanan, daan pa sa panahon kang Kristo kung ang bungtod adresan man o pangpang ignon man. Kwaknit si Kristo daan, kwaknit na o ang iyang mga tinunan. Ayang pangutana, sa pag-ingon, Brad Ronnie, nga sa atong Ginoong Kristo nga ang Espiritu Santo puli. Kini pagpaluap ba ni Kristo kining Espiritu Santo nga puli? Paluwag ka na, kaya may gibasihan nga tagna, kana Reverend, mahitungod sa puli ni Kristo. Hain ang gibasihan sa tagna nga gipaluap lang ni Kristo nga dunay puli nga Espiritu Santo. Yeah, sa Ecclesiastes Kapitulo 4, versikulo 15 sa English nga Biblia, King James Version, yun na, I considered all the living which walk under the sun, with the second child that shall stand up in his stead. Ecclesiastes chapter 4, verse 15. Gingon na, I considered all the living which walk under the sun, with the second child that shall stand up in his stead. Ikaduhang bata nga mupuli. Di ta makakwenta, o ikaduha, kung walay first, ang first mulugar sa tagna sa Isaiah 9:6, mao na ang atong Ginoong Kristo, for unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Mao na ang tagna sa atong Ginoong Kristo nga siya mulugar nga first child. O mabalaan nga kanang second child sa 4:15 sa Ecclesiastes, mao gina ang Santo nga mupuli dito sa baba ni Kristo. Bagong gibasa sa atong Reverend, ang 14:26 sa Juan sa amuhing pulong, ang gipadala sa amahan nga magdadasig nga mao ang Espiritu Santo puli kang Kristo ang gibasihan dito sa tagna sa Ecclesiastes 4:15. Mo nang ningon ni walay mabasa nga ngalan ni Master, pero ang Biblia nagtagna dili abilidad nga ibutang ang ngalan sa makang Kristo sa 28:16 sa Isayas nga bato sa pamagang. Busa natuman ka na, mo nang giingon na mo Espiritu Santo di kay naaman sa bungtod giingon yung pangpang ang namuyo kwaknit. Si Master daw kwaknit, di kami po'y kwaknit ni sa panahon po ng Kristo dito magtus bungtod di si Kristo po kwaknit. Mo na mga mahal namong tigpaminaw, pero ngano nga dili naman Hesukristo ang among giwali na anami sa Espiritu Santo. Sa unang Pedro 1 o versikulo 12, nga mga taong nagwali sa Espiritu Santo. Tungod kay ang pagwali sa kang Kristo, sa marahis ng nato kay oras, sa Biblia nga hiligaynon, nga gitambayon sa mga Protestante Katoliko sa unang Korinto 3:9, ang ilang mensahe sa pagwali sa pulong sa Dios dili pa tumoy kahingpitan. Mawala pa tuog ang pulong sa Dios nga mawala sa Roma 10:17 gipamatud-an sa hiligaynon nga ang pulong sa Dios gipasabot mahitungod sa wali nga Kristo. Mo nang mawala pa pulihan busa mahinungdan nga dili lamang niini kamong bukira magasimba. Moabot ang panahon nga salain ang bukid magsimba diya sa Espiritu Santo kay sa Judas 1:20 mag-ampo naman diya nasab sa Espiritu Santo. Basta mga mahal namong tigpaminaw. Among ipanginaot nga nalamdagan kamo sa kamatuoran ug ang amo igo lamang pagtubag sa mga niyama-yama sa sinultian sa pastor sa balista nga mga si Mitchell Pinilio. Ang ito diya nga among ikalagad, gini-gini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Sally Union, o sa lasat sa makauban ng mga Evangelista. Kinusab si Brother Hermogenes Macarayo. Kiniusab si Brother Gisrael Macarayo.
Usab si Brother Romira Macamos. Kiniusab si Brother Rene Telebrico. Kini sa alon sa magtutudlo, Master Tomas D. Sinyo, kinisab ang inyong igsoon Evangelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon, sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini ang sibiyahan sa RPN, Radio Philippines Network Incorporated, ang maumaong teleradyo dinhi sa amihanang Mindanao. Sa kanunay ang amo dakong pagpasalamat sa inyo na kanunayong pagsunod o pagsuporta sa mga programa ni ini nga tiunay, kasaligan, makahuluganan